siya sa doktor, sir. Ang imong balatian, sir, na lang kay high blood. Unya, sir, delikado ba imong kidney? Imong atay ra ba ngay problema? Sumalat sa laboratory, kailan dahil sa doktor ka. Sir, kung gusto ka pa ka maayo, sugod ka ron, ayaw na kagkaog baboy. Ayaw kaon og galimango, ayaw kaon og pasayan, ayaw kaon og kita. Ayaw dahil ay sa dok, ay sa kadali lang dok. Sa badista ka, dok. Ayaw dahil sa doktor ron siya nang sa badista. Kung kubalon siya ng sabadista, habi na kung sabadista ka, mamang ko'y disorte dito sa sabadista na dili ipakaon. Actually, dili pag sabadista ang nag-ingon, ana, ang Biblia. Pero kung sa mga kiso, di tamo to, sa ginong para magsakit, nagalit tamo to, tas doktor. Di ba, sulay ninyo, masakit to lang panto, mag-doktor, sa ibawal ninyo. Ang ibawal sa Biblia mo, ibawal sa doktor. Kaya ang Diyos, mga kaiso niya siya, nagbuhat sa tanan. Imo pa na, pagyalamon pa ng doktor, kung saan ikumpara sa una sa Diyos. Ang Biblia nag-ingon, na ang baboy ipakaon niya. Kung masakiton ka, pwede ka di ipakaon. Sa 1 Corinto 8:13, matubang San Pablo, kung doon yung mukaon o karne, pakana. Kanang baboy karne ma, 1 Corinto 10:25. Ang tanang baligya ng karne sa merkado ipakaon. Nya, ikaw doktor ka. Ang doktor is mentor na sa Diyos. Nasa Sirak 8:5. Nasa may laban yung Ginoo o ikaw doktor nga resita ra mga check up na mga kanya ulay sakit ng mga tao sa di mo magkakwarta sa mga doktor mo na nga ang Biblia nagtugaan nga adunay gidili adunay siya gitugot pagkaon.